guys, madong hapon yung tanan, madong adlaw, madong Merkulis yung tanan. Hello world, hello fans. I'm Precious. Musta naman mong tanan guys? Kami kaloys Ginoo okay raman pod. Nag-uwan na pod. Undo ito nagluto og unsay mo giluto tay? Panawo na to guys, unsay dang giluto. Kamunggay na pod guys, grabing lami adjud lagi kay kami sige magpamalit og kamunggay kay zawat mo daghan na kamong tanam sos kay. Haya kayo kamong silingan guys, kamuha ra magi mananghid kami gali aron namong pamalit kay aron mo tambok sa kuan kay gipungang undoy kay sigihan gi kadabong. Kuha na pod, gikuha na pod. Bago mo survive pa ba na, hapdusan na. Udong ditaron guys, udong recipe. Pag-udong nga daan ni nanay guys, na apa mendaghan paghawas na mo sa katamong butanganan nga box ba. Hindi among lutuon karon. Kaya giningaw na po kog-udong. Okay naman po guys, yan among pagkamong guys. So mauna ni iga nang ipabukaw ag igang gigisang sardinas. Sa gulang kamunggay. Yehey! Hello! Hello mga tita, mami ninay, lulag lulo, mga ujuan ug mga ijaan, kumusta mamang tanan? Hello po sa among mga ibid fans, sa among mga nagmahal nga way paglubad, especially kaloy sa Ginoo, Lord, kaloy sa Ginoo. Salamat Lord kay na okay na siya pagkadlawon wa na si dahilan at gabi guys gi. Init man siya guys sa kadudang temperature. Niabot og pero tay 38.4. Ja init ba ja na maguhan ko kay kada kasagaran ja na siya ijang temperature is 36.4, 36.8 nga na. Say 37. Hindi kani 38.1 man. Aning 38.4 jan 38.2 ni ubos. Wala gini katugog taron kay nag-uko in taon da mura magkuan guys kana isang lagos ba kay murag ning hubag na sa sige pud sa laway-laway sige sa kuot sa isang lagos 4 months pa man siya guys nana ba kainga na nga kuan na siya padung na magnipon pero okay naman me no thank you Lord God kay okay na Precious kadlawon adjang temperaturan ko ana laman 37.4 dahan tong pagkuan ni okay ra pud siya kay og kuan jud kinahanglan jud na may pa-check up ug magpadadyon jud ang init nagamang temperature guys duha jud ka buo kay aron siguro og accurate ba. Sige man tanaw hi Lula, ang dami na kong kamuti diha, Lula. Kay mait na kong kamuti pohon. Lula ha, mait na kong kamuti pohon. Hindi nga, Lula, mukha na kong siya kamuti, Lula. Naghuwa na po, salamat kay bubog na panahon. Dede, jud lalim ng kinabuhi o mainahan na ka, guys. Kaya narad ka kagao sa imong bata. Sabi na kay gamay papitaw, di pa mo ka istorya o sa gibati. Layo ko makatog gabi Tundoy pod mapod po itog kay naragbantay ni bibig. Wa na ba hilanat kada tataod sige lang mi. Kuag temperature. Pagkabuntag binta naman po siya kay nagsige naman po duwa-duwa. Basing nagkuha na ni siya guys, mapadung na siya magnipon guys, baka nanghubag na magjang lagos. Kuno, dara. Hello, dara na. Hello, dara. Tawag ba ni ikaw? Nag-uwan na pod. Yahe, bugnaw na pod. Kaya nag-uwan na pod. No. Ato din nangutana guys. Tanong sa ekonomi mo uli. Mga next month pohon guys. Kaluyas Ginoo, madong lawas, madong panahon. Asus.
guys. Isus. Isus. Unsay may istorya na? Unsay imong istorya? Unsay istorya nimo ba? Istorya na. Istorya na. Sige, jawit. Shout out dai ko ni Ate Lourdes Saladin diya sa Japan. Sis dai pagkate. Mo lagi di lagi lalim og sis. Pero pumunta na laman taman maadyo. Sa bago pa noon to murag ako kadyo kakuan kay gamay pa mas baby di pa makadyo bugat karon murag ni bubugat na si jag dugay ko magunit kuan pod kanihang baligkawang sakit o kanihang likod kanihang spinal cord ba ganang dugay bitaw maglingkod inagbarog grabe sakita jud. Precious precious. Kaya ba na din sa imong anak ha muling man kay precious precious. Wow, precious. Daan na guys, automatic na sabaw. Grabe pagka makasin bisig dagat na po na ha. Basta may bado ka na. Ay, say lami higopon sa tag-uwan. Hapit na maluto kon guys. Bukaw na. Tataran ra. Kamunggay hapit na malata. Mapalat na karidya kamunggay o. O ano na. May hapon na pud taad. Gahapon guys, alas baby okay naman. Gahapon may kurat na pa okay. Pagkahapon ingon na siya. Baby ko na sige minghi. Sabi ko okay ra kay yan naman sa baby sige minghi niya. Nain naman dito kay yan naman lagi bati. Na pagka alas 3 kapin. Yung chat mo siya nga papalitin ko na ko kuan cooler paper. Cool paper. Init mo kuno kadtos baby. 38 man kuno 38.2 man nag isang temperature. Ya, ito pila mo sa terminal. Aning gawas na mo sa pila ato ka Mercury. Kay harap ng lugar sa Mercury at taas magpila ang tawag man number dugay pa po ko na kapalit ya pagka kuan nauta naman tong taga Mercury pila ko ng edad sa bata yung ko nga 4 months pa lang mo ma'am kaya okay nga kailan pa ano nilagnat ngayon lang po dahil ko hindi nga ipadto ko skilid kay ito ako dito cool paper. Hindi akong kitagaan sa katong na kulay pink. Kulay pink man pangbata. Daghan man klase ng cool paper ay. May pangbata na pang dagko. Hindi akong kitagaan. Kuan sa kapak ani guys. 150 to. Ya kuan ka buksod tulo. Sa ka sud duhay sud ako kanay tulo ka buok pero balion nam kay isa ka buok duhay sud duha ka anahapin diri sa agtang uli dari sus arang ka inita di ka jug bata kay dali lang pagod pangimpuwas na paggabi kay samot mo paggabi ay kuan man 38.4 po 0.3 pa to nya pagka alas ujis ning 0.4 nagsige may punas sa ang tubig nga bugnaw ang tapuhag liog denggan ilok nya bugan nya og lakunan tiil ya nagsig patuloy ni upaw na sa isang didi musup sa permakarja nya mohilak menujo man sikad-sikad na pang kudkuran puli-puli may kera-kera mahila man pul kaduga dyan na kapoy na sa siya pagka mas unsim sa ito kapin nakatuog na nakadiding upaw nakatuog
Kaya matapod pagkatataod nga wala isa ka oras hilak padidi na pud. Ya. Pag didi ni ja, ning katog rag balik. Ang katog sa taas. Salamat man Ginoo nga okay na si baby. Wa na kundang adlaw ara na nagkiat na. Kaya nagtingsi. Na normal lagi jang temperature. Wa na problema. Kana lagi jang lagos. Nangutan ako mama. Hapon ug unsay timailhan og kanang magngipon ang bata. Yung siya nga magsige kunog minghi ya sige libang-libang ya sige pangihi sige pangihi sige pangihi sige laway-laway ya sige libang ya sige kunog kalibang kanang basag tae mo kuno na timahan og Islit na siya guys nga kaupat libang sa sakadlaw ngihi pa arang ka agsab ka jog kuan leper tulor ka adlaw 20 pesos kay libang man ngihi na ingas mama nga yan alay ko noy kuan melan jay ko nga sa jud ay kajo nya kana ko nung normal ko nga ako nang kuan kasagaran jud ko no sa magipon 5 to 6 months na kay 4 months pa man siya sa juday ang sa juday ni si Presos magipon namo ko no ko iban na sa jo magipon na sa jo ko no magkuan mahilantan kay kanang angujan ko no sa pagturo kag ngipon angujan ko no mo nang nahilantan mag-uban ko no namo ko no pa iban nga di hilantan pero kasagaran jo ko no hilantan kay ngut-ngut man bata moangoy man mong taas wan temperature masa okay ra kuno na normal ra kuno ya lami kuno katos buhol kay nama kuno ipang parang tawag nila kang papalihi kuno aron kuno di mag hilak-hilak o kuno di ba mag ngel-ngel lagos. Okay. Nada silit. Nada ilang sa ulan. Nya kay wa man pero pa mang buwan pa may mauli pohon. Pas kigla maglawas. Karon pohon guys. Kita-kits na pala sa tong video sa buhol pohon. Bas kigla mas lawas kanunay. Nya ato ra may airport pohon mga tug ama kuan stay kay kuan magmam flight ito oras sabi sa jo magmam flight alas 5 mas kadlawon njawg kadlawon pa mi mular ga malanganin kay na may bata tugnaw nya biyahe ma pohon ya kaban pag amang igagag uli imong ang manang gida kay luoy kadyo 16 anyos na Tres Manila wa ka uli kay na kuan na stranded siya diyang asawa-asawa ito guys mga ato sakay ramis kanang shuttle bus sa padong airport guys manay Lai bayan. Bas sa airport. Oh, lagi. Bas sa airport ba? Last 8 man ang last trip. Last 8 jam. Usakay lang may last 8 ato lang sa airport mag kuan. Pagabi kay para pod sigurado nga di mauwahi. Kayo mag adlawon automatic pud nga magpakjaw sagjanan. Matong bus kay gamay ra man po nagpasero luag inanin na dining ginikanan na ta guys kay wana kanang kulba na og naay ma was bata ay bati ay ta mahimutang wali ko ba ko ni biyahe ron kay nalanganin malagi bang tuog bilar man wala ko kung biyahe ug manong pud ko biyahe
Kaya sila precious guys. Ini upaw. Isang thermometeran. Manahapon na ta guys. Na nagmong udong kumunggay. Dapat yung isda guys salin sa adlaw. Duha ka buk na bilin. Duha ka tunga. Terus nita sa upaw. Mga nitanin nyo guys. Tapos precious nagkisi-kisi. Ngab-ngab na. Manihapon na tanin dyo guys. Mga anay tanin dyo. Kaya ito guys. Hindi ko na sopa mo. Kag isda. Kuhan na pang isda. Udong. Daghan pa magkamunggay kayo sa udong. Kamungga-rungga kay kagahan ang sa kambangan 8 ka buok malagahan na 8 ka buok jis Nakalimot ang nagripak napay usahay nga 4 ka buok jis karon nagahan kaya nakalimot siguro ripak ba. Mana daming panihapon guys. Das upaw. Wala lagi wak-wak. Okay, tas baby guys, naghilom-hilom na kay katugo na. Na. Katugo na kana. Hello nak. Hello. Ah. Hi. Tatay. Hello. Tugo na na guys, wala na tingog. Sa di na na magtingog, wala kadidiho na na ato na. Ya. Wala tayo yung video karong lawa guys. Salamat yung tanan. Hinaot nga na mo pirmi sa kabasig sa panglawas. Ug amping mo tanan pirmi. Peace.